Ini si Bay James ba? Huwag pinibaan to sa kong birthday. Ay, kain na. Ipungan ko na siyang asawa. Ikaw ba? Gusto kay kong laag pero hiktan man jud ko nimo. Utok ko nubi, kung gihigtan pati ka, gagapos na unta karon. Dapat si Bay James. Dili na. Man. Ari ko sulod. Sayo man. Ari ko sulod. Sayo pang Japon. Mau sakto. Dili unta ko ning pugngan kay gihatag na akong tanan apil akong pagkalalaki. Gihatag na nimo ang tanan, kinsa imong gihatagan? Kay wa man gyud ko kafil og sakit. Kafil og sakit. Gamay na lang jud niya ako wa kay wa ka kafil. Una ngayon paglaag-laag kay kanang amigo nimo nga si Parsky. Ay, Para sa adik. ayaw daw ta akong amigo. Ay sagon, kana imong mga amigo labaw pa ng mga manyakis. Ayaw daw ta akong amigo. Kay dili sa tanang panahon sa uyab kong duol. Mao ba? Mauni ti man eh. Kung naagi amigo nimo mutungtong diri sa balay dili na kauli og buhi. Ayo, Bay James. Pag amigo to nimo si Parsky, nya ako pa'y mo adto nga to. Ako na kay pasimpak yun nimo. Ako na. Anong naamang ka nga rin? Mo invite mo tako ni James ya dun na kay Mangba. Mang babae? Dili oy, magbasket ba? Dili magkukunin mo pa umanon. Mao na diya. Imong una-una puro mong babae. Ay, taysa, Arago James. Kato si Princess ba? Princess apod? Kinsa man si Princess? Ay, dili manggot. Francis man to, dili mo to si Princess. Ay, dili ka James. Si Princess to. Si Princess lagi to James. Pahamak ang kaparskik. Si Francis man to, anak ni Lusing ba? Si Francis. Anak ni Lusing? Oo, si Francis. Anak ni Lusing. O, di ba? Ayaw jugog dudahi. Nanabatay lakaw parskik. Natilakaw. Si Angel manggod. Si Angel na pod, nagduda na ko alam Princess, nanapod si Angel. At dili manggod na. Kay kini manggod si Bay James. Si Angel iya manggod gikuan. Unsay kuan, kaunsam di mo ni Angel, nganong kasturya mo na siya bastos nga una-unaon. Bitaw Bay James. Mutukan lang ko sa tinuod Bay James. Umostoryan juga sa tinuod kay mapatyan na juguan eh. Bitaw doon na. Mutukan lang ko sa tinuod. Kini mo ko si Bay James si Angel na sinubagay magunikay. Tumboy magula si Angel. Ay, tumboy si Angel. Anak, yun, explain dyan mo tarong kay. Ayaw. Partay. Yan hinagyo si Angel. Kinsa man to, murag bapay dyan to. Ayaw na napasudla kay nang limos ra to. Ay nani. Pagtuo mo kung wala iyang asawa. Bay Parskik, mao ba niyong giingon nga balay? Itawag na lagi ka, Parskik. Pasudla to. Papasudlon. Sige, sunod lang. Ah, sige, Parskik. Bay Parskik, asa yung dito anak ka na? Ay, Parskik, huli mong girito. Magtuyo mo nga, mga babaero. Anong kailangan kong gawin? Anong kailangan kong gawin
upang malaman mo. Ayaw, nauta ako mga amigo. Dago na lang. Ako na kay pasimpat yun ni mo. Pahamak mga bro. Si Prince, si Francis lagi ta. First kick. Papahamak mga first kick. Si Francis lagi to. Anak ni Lusing ba? Si Francis. Balik-balik si Francis. Balik. Ay di man ko dunda. Ay kini man ko si James. Diyan mo sige. Reaction. Unsay kuan? Kaunsa man day mo ni Angel nganong nakauna-una man na siya bastos. Nanong daw? 1, 2, 3, action. Ay, ilan kami lang doon ay guys. At bitaw dunda ka nang istorya na bitaw ko sa tinuod. Anak ko si Inka. Gigi. May first kick ako. Go. May first kick ako. TikTok. So, what's up mga kaparski? Start. So, what's up mga kaparski? Salamat sa paglantaw sa kini nga video. So, gihuman mo ang video. Salamat kayo. So, kung gusto ka magpa-shoutout, comment lang din. Don't forget to subscribe ni... First kick. So, what's up mga kaparski? Salamat sa paglantaw nga kini nga video. So, kung Gusto ka magpa-shoutout, comment down below. Katong gusto rin magpa-shoutout, i-shoutout na mo. shout out kay sa among konsehal nga si Sinit Tunyakaw nga pinanggan ang konsehal sa Kamugaw. Then shoutout to Trisha Briones. So, shoutout ni Shakoy TV, Shakoy. Shout out kay Your Hit nga iyang sa akong gigagaw nga nasa buhol sa kao sa imong kanya. Then shoutout to the Brazil iVlog. So, shoutout kay ko ni Zuzima Manaytay. Shout out kay Ate Jean Itnib from Manila kanang Chicken Stockman, Manila Chakir na siya. Shoutout ko ni Shelami Kudima Official from Amiles, Pampanga. So, shoutout din ni Florame Malacaste from Santa Lucia, Asturias, Cebu. Shout out sa Bisayang Sipat ni Vines from Mandawi City. Shout out kay Brian Arigato Kimson. Nakuban ako sa Chicken Stockman Cebu City sa guys, ayaw din mo kalimot guys sa pag-subscribe sa akong channel, pangasong channel Parskik, mapila sa akong page Parskik. Kung isa mo nagsuporta sa Corimao Vines, ayaw mo kalimot sa ilang Subscribe and hit the notification bell. Update ka sa among videos. Parskik. Go, go, down,